1844. So kung on sa ang Day of Atonement sa labing balaan nga dapit sa yuta, mao kini igsoon ang Day of Atonement dito sa langit. O ang Day of Atonement sa yuta, gitawag og yung kipor sa bruanon nga kahulugan Day of Judgment. Nga nung Day of Judgment man, tungod bisag kinsa nga dili magsugid dili makigrounds reconcile -recon dili magpuasa hukman na siya dadon ngadto sa gawas sa kampo that is yom kipur sa 1844 sigurado nagbuhat sa bulhaton sa day of atonement dito sa sanctuary Og pagkagi, sama diri sa labing barang nga dapit, kung mahuman na ang Day of Atonement, Day of Judgment, nagitana ang atong mga record, nan si mugula na sa balaan nga dapit, labing balaan nga dapit, kaya natapos na ang iyang pagpatilawala ka na ito. morning equivalent sa adlaw na ang juice magapala sa tanang sala diri sa yuta sa santuario. Ug sa 1844 hangtod karon, mahuman ang gani ang pag -pakli sa mga binuhatan sa tao. Mga kaigsoonan, mao ka ma na ang simbolo nga ang Diyos, mao ang maghukom. mo ma nang importante kayo ang sanctuary doctrine. Kaya ginabuhat gina ang pre-advent judgment. Wala pa mo, si Kristo, gihukman man na ta, akin sa itong nagbuhat o maanyo. Sumala sa record. Munga sa Ecclesiastes 12.14 na giyon, kay pagahukman ang tanang mga binuhatan, matago man o mapadayag, maayuman o dautan. Dito ka na buhaton sa santuario sa langit from 1844 hangtod karong adlaw. Busa si Ginoos misulti sa umabot ng mga panahon sa Matthew 12:36 nagayon sa adlaw sa pagukom magaatubang ang tao sa tanang sinulti niya nga walay mga pulos ugunya may tabok sadlos pagkukum nga ang tanan natong mga pagapulong pagahukman that is day of atonement in the heavenly sanctuary kay sa 1 Corinthians chapter 4 verse 5 ang Dios nagadala nga dos sa tanang mga butang, bisan pa sa mga nagtago sa kasing-kasing sa tao kayang ipakita unsay na buhat sa tao sa tanang mga butang. Ang adlaw sa pagukom, niabot na. Dili kayo mabut niabot na. Na itong 1844. Atong klaro na, ang adlaw sa pagukom, niabot na. Nagsugod ni itong 1844. Tanaw, guwa wabang niabot. Pinareg 14.17, kahadlo kay ang Diyos, hihatag ka niyang hima, tungod kay ang taknas pagukom ni abot na. Dili kay umaabot pa ni abut na. Busa sa 1844, ni abut na ang pagukom, nagpadayon hangtod karon Kay kung si Jesus mo anhinanining yuta, Dili na siya mo arus pagukom kisya maluwas o dili. Humana, di hukman dito sa langit. Pag ani niya sa yuta, nagdala na ng og reward. Pinadayag ba'y dusi o tanawa ako mabot sa dili madugay og magdala og ganti kauban ako kaya akong igahatag sumala sa iyang binuhatan. Humanatadid to gihukban hukman kisay mudawat kisay dili busa pagkanaog ni Gunisos ni na ang dala. Sumala sa binuhatan. Mayong binuhatan, kinabuhi ng mali katapusan. Daw tam binuhatan, kalaglagan. Kumana ang paghukom dito sa langit. Una siya manaw. Busa si Gunisos, maghukom na kinsa ang makadawat sa kinabuhi, kinsa ang makadawat sa kalaglagan. Diyatagan kita o igong nga panahon sobra nga panahon na maghatag kita sa atong final decision kung kita alang ba ni Jesus o alang kabatok ba ni Jesus. Kaya nagingon sa si Ellen G. White, mga kaigsunan, ang Diyos magasusi sa atong kinabuhi sa record sa matag usa kung siya nagkinabuhi ba o nagsunod kang Inusos. Tapos nini ang Dios mo ay sa matag kasos tao. Kay iyang tapuson ang buhat ingon nga siya maghukom. Unya walay usang maluwas tapos niya na. Kung si Jesus, humanas paghukom, wala na'y kaluwasan ng tao. Sama ni Abto, mga babae na nitambong sa kasal pagsulod sa mga buutan ng mga babay. Dito sa kasal, gisirhan ang pultahan Og ang niabot ng mga babae, ng mga danghag wala na makasulod. ingon ni Ana ang kaluwasan. Once si Ginusos, na humana ang niyang pagka maghukom. Wala na'y kaluwasan ang wala maluwas sa mubo nga teksto si Ginoisos na gayon na ang panahon alang sa pagluwas pagataposon. Ellen G. White, Great Controversy, page 420. Dili kita angay mahadlok sa pagka maghukom sa Diyos. Kay si Jesus na igugma ka na to, og mo pasailo ka to, kanato, pa sa ang palao ng atong mga sala. Himoon kita, kita, niya nga balaan. Si Jesus mo yung mutabang ka na to, sa pagdaog sa atong pakigaway batok sa sala. Mahongis Pablo nagtambag ka na to, sa Bruano 4.14 Hold on to the things you believe. Gunita na to ang mabuta nga atong ginatuhuan. O buwad to kita sa dayag kaayo nga masaligon pagduol sa trono sa Diyos. Kanya to walay sa labing bala nga dapit. Apan karon makadool na kita kay si Gibisos mo nang nagtataliwa kanato. Hebrano do just si Pablo ngayon, busa modool kita ngadto sa Dios. Diha sa katinuoran nga puno sa atong kasingkasing -kasing sa pagtuo. Si Gibisos naghatag kanato sa bagong dalan kung saan na ito pagduol kang Jesus sa, tem sa amahan sa templo sa Diyos. Pinaagi kang Jesus. So ato nakita mga kaigsunan. Balik ta sa yuta na diri sa kurti na di ang altar sa adlaw-adlaw na sinunog. Buntang gugapon na ay dia. niya. O kang dugo, ginapisik niya sa altar. O ang saserdote mo ato sa labing sa balaan dapit iyang ipisit ang dugo mga kaigsunan sa kurtina. Ang baho nga dugo nga igson igsoon diha sa kurtina un sa kabaga kada adlaw piskan ka na sa dagang mga tao na naghahalad. Baho kung yung mga naunaon apan mga kaigsunan ang kahumot sa pahumot sa insenso nagisunog gisunog diha sa altar sa insinso ngaway way pagkapalong mo nagatabon sa kabaho ni Atong Tuko. mga kaigsoonan kitang tanan baho sa atubangan sa Dios baho kita tungod sa sala hapang bunan pinaagi sa insinso sa atong pagampo nga niutbo ngadto sa trono sa atong Dios Tanawaran santuario, dugo sa altar sa halad na sinunog sa kort. Dugo sa kurtina sa balaan nga dapit. Dugo sa lingkuran sa kaloy sa labing balaan nga dapit. Ang soon, nagapasabot. Ngauna kita makadol sa trono sa Dios dugo ug dugo ug dugo, mga ang giula ni Busa Busa, ang dugo ni mo'y nagahinlo sa atong dalan paingon sa atong Diyos. Kahit kini nagasimbolo nga ang dugo sa korte, dugo na sa malaan nga dapit sa kortina, dugo sa lingkuran ng skaloy, simbolo kinaigsoon sa pagpasaylo sa atong sala ni Gimisos nga kita makaduol sa atong aman. Una, si Gimisos magpasaylo sa atong sala. Pinagi sa dugo dito sa Kalbaryo sa krus. Mo hinung dan ng ngaman dili makasalikway. Sa gidala sa anak kinsang pasaylo ni. Kay kita na apostol ang arka sa tugon dito sa templo sa Dios sa langit. Nakita ni niya sa pananaw. nag siya sa pinadayag 11-19 o ang templo sa Dios na able o ang arka sa saad nakita sa sulod sa templo. Ano na yung mga pagidlap sa mga lightning, mga kila, mga dahunog, mga dalugdog, kila, lino. Mauna yung nakita yung pag-abli sa balaan na dapit. O dito ang arka. Ang presisa sa Diyos mo ay nagpangidlap, mga kaisunan. Bukas sa brano 8, Jesus na ngayon niya, sa umabot akong himoon kining kasabutan sa mga kataon sa Israel na gingon ang ginoon. Akong ibutang ang mga pagtulunan na silang huna-huna o akong isulat ang kasuwa na silang kasing-kasing o kakumahin mo nilang Diyos o sila akong mga katawan. Tungod sa atong pagtuon ni Ginoon kita makasulod na sa templo. So to speak kay sa sa templo ang gibuot ni Jesus sa Day of Atonement mo sa atong mga sala. O naghatag siya sa pagpaligon sa atong pagtuo. Kaligon na kita makatakos sa pagtuman sa kasuwa sa Diyos. Kabisag kinsang mudol kang Jesus, siya sa kinatibukan maghatag sa tanang panahon alang kaniya. Hebrano City by Chico. Sige na matay sa Calvary sa Cruz, alang sa tanang mga tao, ingon na kinimoy hingpit na halad alang sasala, sa sala sa tao. Siya mo halad na sinunog, nga gihalad makausa. Munang nahunog ang literal, nahunog ang literal nga, halad nga sinunog pagkamatay ni Ginoesos. Si Ginoesos nagbuhat, din hi sa yuta, dili ingon nga sa serduti, apan ang gibuhat ni Ginoesos sa kalbaryo sa cross, ingon nga katumanan nga siya mo'y halad na sinunog. Mahinong dan, nga misaka si Ginoesos sa langit, og misurod sa templo sa Dios kay magbuhat siya sa buluhaton sa saserdote nga mao paghinlo sa sala Ano ang mga kaigsuran Sige ni Jesus sa templo sa 1844 alang sa pagbuhat ni adlaw adlaw ang Dios magapala sa tanan atong sala iyang gibuhat ang Apan gikan sa 31 ini pagsaka niya tuwa na sa stimplo. Apan ngayang gibuhat intersisyon lang tigpataliwala. pag Pagabot sa e 1844 ang iyang gibuhat sa templo mo paghinlo sa sala sa tao nga mao kini ang gitawag day of atonement. Kay ni anang e 1844 siya mga kaigsuran nagahimo sa paghinlo sa ato mga sala. Busa sa si Jesus. Nagatindog alang ka na to sa ato mga saman. Ingon nga mang man lalaban kay Diyos mo man ang maghukom. Unang man, dos, uno. Sebrano, noy bibete otso. Gihatag niya ang iyang makausapa pa. Aros pagpala sa mga sala sa mga katawan. Ogunya kung siya mo ani sa ikaduha, dili na siya maghatag siyang kaugalingon alang sa kapasiruan. Iyang pagroso ng mga tao na nagalawa, nagahulat ka niya. Ang buti pa sabot mo, kung mubalik si Yunusus karong ikaduha, dili na siya magpalansang sa cross, aros pagluwas sa tao. No. Ang iyang pagalusun, katong nagpadayo sa pagtuo ka niya. Matutas kinutlo sa kagilid white great controversy page for tonight. Sa nga namatay si Jesus, gisugdan niya ang buhat og iya kining gitapos sa diya nga may siya sa langit. Nikbuhat siya diya sa yuta og yang gitapos dito sa langit. Busa kita musulod, diha sa pagtuo, sa labing balaan ng dapit si Jesus naguna na kanato sa pagsulod o siya mo'y nag-abli sa atong dalan. Hebronon 6.20 Ang plano sa Diyos sa pagluha sa magkasala, kumplito na na. Iyan ang gitapos ang gubat taliwala sa mayog dautan. Ang ato lang muduulan tanong ni Misos, ayaw kita paghihiluan, umay mo kitang mabalaan. Pero mga ito na tag-sumada mga kaigsan. Okay? Ayuhad yun yung pagpaminang atong sumada. Sige nyo Duha kabahin sa iyang pagministeryo. Una, nagministeryo siya ingon nga halad na sinunog mao ang kamatayon sa Calvary's course. Ikaduha, nagministeryo siya sa pagkasaserdote ang pagkahalad nga sinunog, mao kini ang yang kamatayon sa Kalbaryo sa Cross. Kaya nga kamatayon, gibayaran niya ang bayad sa sala ng mawang kamatayon. So, ito so, katong katungyang kamatayon, mao kini ang wages of sin. Ang pagbayad sa sala is a finished ministry on earth. Ako ah, malikot. Ang pagbayad sa sala pinaagis kabatay ng Jesus, finish ministry sa yuta. Apan ang iyang pagkasasirduti, dili og wala niya buhata dinhi sa yuta kung dili adto sa langit. Busa pagsaka niya didto sa langit miadto siya sa templo sa Dios. Aron buhaton niya ang ginatawag bulahaton sa saserdote ng paghinlo sa atong mga sala. So niya mga kaigsuran. Ang iyang kamatayon bayad sa silot sa sala. Gibayaran ang dangan sa sala dito sa Calvaryo sa Apan ang paghinlo sa atong sala. Bayad tong kamatayon. Ha? Ang paghinlo sa atong sala gibuhat ng Dios dito sa templo sa Dios sa langit. Ako balik ko na, sa cross, gibayaran ang bayad sa sala. Silot sa sala, mong kabatayon. Apan, dito sa langit, sa templo, sa Diyos, mo paghinlo sa sala. Gibayaran ang sala sa cross, gihinloan ang sala dito sa langit. To ta sa practical application. Ayuhan ninyo yung ha? Practical application lingkuranan sa kaluoy nga tua sa labing balaan nga dapit. Ang napuno ka sugo na adiha na sa sulod nining kaon. Busa ka ng taklob diha ka ng taklob diha nga gold, solid gold gitawag ka ng lingkuranan sa kaluoy. Gitabunan ang napuno ka sugo sa lingkuranan sa kaluoy. Dahil mga kaigsunan sa adlaw sa day of atonement diri sa yuta ang dugo sa Lord's God gipisik diha ibabaw e sa lingkuranan sa kaloy simbolo so, igsoon nga napulo ka sugo diha sa sulod sa arka dili na makakundinar sa sala kay siya gitabunan sa lingkuranan sa kaloy o gisiluyan sa dugo ni Ayaw ka yun ninyo, ito. Busa, kineng sa kaluoy, nga na napulo kasugo, nga ang napulo kasogo, nga ibabaw ni Ana, ninkuranan sa kaloy, nagapasabot, nga naluwas kita pinaagi sa kaluoy sa Diyos. Wala kita maluwas pinaagi sa bantay sa kasuguan. Kay ang kundinasyon sa kasuguan, Geta kluban sa kaloy sa Diyos. O gisilyuhan sa dugo. Pinagi sa halad sa Diyos. O baton man. Okay? Pinatuntang ang ngayon nyo ng kuha. Sunod. Muad tuta sab, sa santuario sayuta yuta. Okay? Now, niya din ha. Santuario sa yuta sa duha. Ka ang kuarto, ka na Ang dakong kwarto, gitawag balaan nga dapat nga da ang adlaw-adlaw nga serbisyon. Halad nga sinunog na sa hugasanan sa kamot na sa court, pagsulod ni na ang lamisa sa napulog duha ka mga tinapay, o glabaran nga pito, o gunya, atubangan sa kortina, Kada so kan kanaig kurtina mo na mo pula diha ngaro. Na diha ang altar sa insinso. O kanang kurtina dahil ipisik ang dugo sa alad ng adlaw-adlaw. Kada adlaw na, pag-abot sa ikanapulo kaadlaw sa ikapitok kabulan, mga kaigsunan. Mauna ka na ang yearly service or day of atonement or day of removal of all sins by God nga gibuhat sa labing balaan nga dapit nga kadang yelo diha na diha ang lingkuranan sa kaluoy mo ni sayuta. unsa may application sa didto sa templo sa langit ingon ani mga unsa ang seremonya sa balaan nga dapit sa adlaw-adlaw nga serbisyo, equivalent ka na. sa pagkasaserdote ni Yunisos pagsaka sa langit na itong 31 eding mo yung pagkabanhaw. pagsak niya sa langit, may siya sa templo Og ang iyang gibuhat mo ang unang bulahaton sa saserdote nga mao ang tig pataliwala. Wala pa maghinlo sa lahat. Gikan sa 831 AD, pangon sa 1844, siya mo nagbuat sa first priestly ministry. Bulaton sa sacerdote. On sa mga tig patalawa, tig patalawa na, and Dayon mga kaigsuran, gikan sa 1844, hantod karon ang gibuhat ng Ginoo sa dito sa sangtuario mong second priestly ministry, ang ikaduhang bahin sa pagkasasirduti. Unsa man ang gibuat niya, Mao kana mga kaigsunan ang equivalent sa labing balaang nga dapat ng Day of Atonement. O ang Day of Atonement mong pre-advent judgment ang pag-ukay sa atong mga records gikan sa 1844. That is, symbolically, the cleansing of the sanctuary. Naana da Edson. Pagahiluan na ang mga tao ng mga pinasaylo. Okay? Mo kanang nang ginatawag the cleansing of the sanctuary. Ako balik ko rin siya, yun nga, medyo ato yung mga, okay? Ang gibuhat adlaw-adlaw sa labing balangan dapit, dunay ay katumbas sa langit ng santuaryo nga na itabog pagsaka ng Yunusyo sa langit sa tuig 31 ili paingon sa 1844. unsa sabi ka ni Yunusyo, nagpataliwala. Sama sa daily service, nagpataliwala ang sasyerdote. Ugon niya na itong 1844 hangtod karon ang iyang gibuhat mo ang katumbas sa Day of Atonement sa labing balaang nga dapit sa santuario sa Yuta nga na ang mercy seat. Ang gibuhat ng sa 1844 hangtod karon og sa umabot. Mo ang katumanan sa paghinlo sa mga sala. Pinaagi sa pagutingkay sa mga records. Symbolically, gihiluan ang santuaryo. O konya kung mahumanas na siya, niya nga bulhatun sa pagutingkay sa atong mga binuhatan. Mugula na siya sa templo. Dili na siya sa serdoti, Maghuhukom na siya. Nining adlaw nga siya mugula, gikan sa saserdote. Wala na ikaluwasan ang wa maluwas. Ang matarong nagpadayon sa pagkamatarong, ang daotan nagpadayon sa pagkadautan, wala na itigpataliwala. Oon sa may musunod. Ang musunod din mo, manaog na si Jesus dili ingon nga sa serdoti apat manaog na siya, hari sa mga hari, gino sa mga gino. O. Mangandam kita siyang dool na pagbalik. Magampo kita sa pagtapos. Salamat o Diyos. Sa katinaog ka sinsilyo sa plano sa kaluwasan. Gain mo kining gisugdan pagpasabot sa santuaryo sa yuta. O na sabtan nga di ay anaanas ni Jesus sa bulhaton nga ikaduha sa labaong sa serdote ang paghidlo sa sanktuaryo. Nga kini ang pag-ukay sa mga binuhatan sa pre-advent judgment. Inikahuman ni Jesus sa pre-advent judgment. Muhawa siya sa templo sa Diyos. Manawag siya ninyo taa, dili na sa dili na halad niya sinuno. Apan hari sa mga hari, ginoo sa mga ginoo. O Diyos, andah makabi sa pagsugat sa among hari sa mga hari, o ginoo sa among ginoo. Kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Jesus manunuwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Sirano nga inyong igsuno sab magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Windel Mungaya Sirano. O ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usap kita.